salamat bro. Angel. Kunya ikutan di Pagkailan musik ako at pilit sa altar kaya Kaya na sa ako niya. ako to tripod ako. Ang akong panalangin na adiya. Kung ibuhat ang message. Kung dili lang ibuhat ang message katong larawang linilog si Kirubin kilit sa kahon. Katong Holy Tabernacle. Kahon mo to. Nga suot sa kahon niya. Suot ko niya Aaron. Gamit ang Moises sa paghimos kay bunungan o milagro. O niya diyan sa ring nga mata katong kalanon, sinapay nga gipakaon sa Ginoo sud sa 40 ka tuig, not 40 days, but 40 years. Yan ay sobra. Ibutang niya po dito sa kahon. O diyan sa tumduma, kapapanga ba ito? Nga mo itong danan na ito, at danan na ito, sinurihan sa langit. The commandments of God are perfect. Now sa Salmos 31:3, O Diyos, ihatag mo kanako ang mga sugo, aron ako malawas. So, mo itong yasot sa kahon. Yan ang pahimo sa Kristo sa larawan sa Kirubin na sinalsang o niya iputos pagkularan. Yan yung naging sa templo, sarap ang templo sa Jerusalem. In Israel, there was only one temple, na kung kayong templo, doon ay altar. O gibutang dito ang larawan sa Kirubin, linilog, larawan sa dagway sa tao, larawan sa simbolo ni Kristo. Sa simbolo ni Kristo, matangkaon na liyon, gibutang dito, larawan. Pinadaya 5, versikulo 5, the lion is the symbol of Christ, the leader of Judea. Kaya nagkakay mga nililog ng Kirubin sa mga bumbong. Ang bingo ng Diyos, nana sa Ezekiel 41:18 nga butangin sa pagtao. Pay respectfulness. Yan sa diya magsulti, na sa Salmos 74:4-9. Naningon ang Ginoo, huwag ang akong mga kaaway, magdagmasong, magdagmatilyo, musod sa kong templo nga palaan. Ilagdugmugon ang akong makinulit nga larawan, sunugon din ang akong simbolo. Akong kinulit nga larawan, ang Diyos na mo. Doon na ba dahil kinulit ang Diyos nga siya ginagkulit? Nasa Karyas 3:9. Nagingon nga ang Diyos naghimong kinulit nga larawan sa 7 ka mata. Kaya nagkahulugan siya omnipresence. Kahulugan siya pagkamakagagaho, nagkahulugan siya pagkanaas na. Mata, gikulit ibabos patungbuhin. Muna, larawan nga gihimo sa Diyos. O gingon ng Diyos ang akong kaaway magdagmaso, martilyo, dugmo nila ang akong makinulit nga larawan. Sila akong makaway. Kaya sa Ezekiel 28:18, gingon ng Diyos nga katong magapasipala sa sagradong tutang, magapasipala sa mga larawan nga pagipahimo, sunugon ko sila. Kuyaw, sunugon ko sila. Ato na mabasa sa Ezekiel 28:18. Muna nga naabot tayo mabasa, kuman, sugo, Ginoo, nga tagulong na ito, respetahan na ito ang sagradong larawan. Yes! Asa mabasa, Kalam 6:10. Book of Wisdom chapter 6, verse 8, mingon na Ginoo, ang ako mga sagradong kaputang, nahulan. Kaya kung doon na yung sa kataong magpasipala sa mga sagradong butang, silutan ko siya. Kaya kanang butang na ako. Muna ka, respetahan na ito. Pero ang duwa, kaya sunahon na sa Ginoo, una-una ang ipasok na ni Satanas, naghimo o mga ninilog larawan ni Baal. Larawan sa Atlaw, larawan sa Kaplanita, larawan ni Simos, Milko, 2:23. Kedawang libro sa Mahalik, Kapitulo 23, versikulo 5 o versikulo 13. Na doon na yung mga tao na iagda ni Satanas, maghimong malinilog larawan, nawan niya subuha. Larawan sa Atlaw, larawan sa buwan, larawan sa Tituhon, o doon na pa'y larawan sa mga lalaki, babae, Baal, Bethel, diyan ang babae, Astalot, babae, yung Ginoo, ako nag-dumtan, yan ang mga buhay. Sulutan ko, naghimo niya na, ewa ko magsubo niya na. Konklusyon, doon na may doon ka klaseng larawan. Larawan nga gipahimo sa Diyos, nagkunin pagkikisan iyang larawan. Iyang butang sa templo, iya doon ay nakita niya sa unahan, mga itabog, na doon ay mga tao nagdagmas o marto,
Magtilyo, masugdugmo po nila. Ako makinulit nila lang. Sinutan ko sila. Kung siya sinunod sa Ginoo sa nagpasibala, ono sa website ni Sulemi. 50,070 people. 50,000, 70 katao. Sa King James Version, ono sa website ni Sulemi. So, lingon Ginoo, sinutan ko na. Pilay, kung siya sinunod, kamatayo. 50,000. Kung siya naghimo, katugkahon nga balaan, the Holy Tabernacle, ikat yung bugat-bugalan, ilang ikuslutan, o gitanahon na siya sa kong Ginoo. Because there is the divine secrecy of God, the holy face, self-respected, o man-respected. O sa mga igsoon, o punog ako sa Panginoon nga akong napabarog, ang tima nga Diyas Biblia, doon ay larawan, nagipahimo sa Diyos, larawan nga balaan, na ako sa nakakang pagtahod, hindi na tatahon sinutan ta sa Diyos. Pero kanang larawan ni Baal, Bendiyo, Diana, Hopitel, babae, lalaki, may Ginoo, sunugan ang imo, lumukan, yung muwak pabuhat na. Ay so, o nga ito nga ito ang unang pagpambit, may timon nga doon na kay larawan sa nagipahimo sa Diyos sa templo nga tako sa itong pagtahod. Kasama po sa unang barong niya sa ato akrobatik. Laban sa ato timekeeper si Bro G. Carlos Barinas. Kaboy karoy naglas pila ka minuto nga di itagaan. Nagpatag-usa. Kung niya itong taga 5 minutos ang naging amo cross-examine ganito sa affirmative. At we welcome Pastor John Bilever, Patrono de Brad. Sa 5 minutos pangutana ganito sa affirmative may tungod sa ilang topic nga gisgutan. Go ahead, Brad. Unang pangutana. Ang bagong pangutana, isugo ba sa Diyos ang paghimo o rebirto nilang Mama Mary ni Jesus Christ na nakaroon diha sa akong simbahan? Sa prinsipyo sa kinaatman, ang usap ka, nag-iinom usap, particular, kung masuod sa mando, general, itugot na. Dahil diya sa Biblia itunggot, isgutan, gano'n ay larawan, nagipahimo sa Diyos, larawan sa lalaki, yan doon ay hero pa yan. Bisa guwa nganli nga Maria na o Santo Niño na birusod na, because what is particular is included the general law. So, suot na. Isa din na ito mabasa, kaya umang tinignan, sabon na itong tanan, ganingon sa 2 Thessalonica 1:15, among itudlog kaninyo kini ang kasulatan. O ang tradisyon, hindi mabasa. Pero tuhuin na, wala ka na papungutanan, doon na ba'y mabasa larawan ni Virgin Maria, larawan ni Cristo, watay mabasa niya sa Biblia, anak kay, wapong man ma-update Biblia sa pag-abot ni Cristo, dihat naman siya pagka-Diyos, pero sa pagkatao niya, yan ang sa pag-utugod. Pero dili na sumpak sa panahon sa Ginoo. Muna ang tubag na ito sa pangutana ni Brad John Oliver. Okay, ano ang pangutana, Brad? Ang serpent nga gipahimo sa Ginoo, sagrado ba to o dili? Salamat kayo, Dr. Church. Nindot ko kuning muna siya na bukat o na pag tinalawat na tingog ba sa lulo ko rin. Ang tubag mo nga doon na ba'y kasagrado ka na mangutang ang gihimo sa Diyos. Ang ilaw mo tubag nga anything that I created, it is sanctified. Doon sa butang, gihimo niya palaan. Matod pa sa Episyo 4:6, ang mga butang nga itagyan ni mong pag-alat sa pag-ampo o sa pulong sa Diyos o sa tubig, kanang butang nga mabalaan na. Sa Episyo Kapitulo 4, versikulo 26. Wala na itong tubag sa kamatana o isumpay na ito sa Episyo 5:26. Okay, katulong pangutana, Brad John. Ganang mupulpog sa serpent o snake. Kung pulpukon, gukon, dugmukon, unsay may tabo? Patugmok. Katong magpulpog sa mga sagradong nga butang ang ipahimo sa Diyos, doon na itabo. Nasa 1 Samuel 6:19. 70,050 ka mga tao. Dini sa King James Version. Nga katong mga tao sa bits kailan
bugal-bugalan, disrespected ang holy tabernacle. Dihay kastigo na yun. Tungkol sila ni Ibo. Wala ka, ngayon pagpulpog niya ito, itumpasan o sito. 70,050 nga matay. Magdibya, mo na ang tubag sa manutana, nga mag-ampigta, nga nilita makapasipala. Kaysa kaalam sa Jesus, ang mga butang na sagrado, butang na balaan na paggamit, kay mabalaan sa ta. Kunin mo ng gamiton sa way inungdan, mo sigot ang Ginoo sa buhat na ito, way inungdan, niya itong balaan na butang. May naipabutan na, brother. Katong gipurpog o gipras nga snake, brass snake. Ingon magana silutan, dili ka ingon ka, ingon lang nang dirili siguro nga sa Biblia. Naabay na itabo nga ilang gipurpog ang serpent o wala? Pabutan na, brother. Ang iyang gustong kasabot, nato ko nung siripenting bitin githahimos Ginoo na pulpo mo to. Unsa ko na nahitabo ato kag ipapulpo man. Matag buhat o suko sa Ginoo doon ay kahulugan. Dahil kamatay. Nga mga Israelitas, akusan sa people traversing the desert. Jadi buhat itong bitin na buko, patay tao. Tungkol sa kalaan sa nasod. Wisyon. Kanya, si Moises ni Hagin sa Ginoo. Sa ipong Ginoo, Moises paghimog linilog na lalawan sa bitin. Palikos ka. Kunyatin sa itong ipakan, ayaw kalimot sa instruksyon ako. Patanaawag itong ipakan sa lalawan sa bitin. Doon na kari, matanaw, bisag paghimatyo na, mabuhi. Pero katong kari mutuman, mamatay ka. Na, hindi mo. Daghang nagawas. Kaya itanaw man. Pero humangin ito, kaya mo na mo ito'y purpose, sige nung pagpaila, siya gahog sa pagpanalipod sa Israel, batok sa kamatay. Hingo ni Ginoo, iposa na na. Yagod mo ka na na. Kaya wala na, pinagnan na. Katong larawan sa bitin itong baga. Mao na tubag sa kamatay. Okay, time na, Brother no? Salamat kayo sa 5 minutos sa negative side pag-usapin sa affirmative. Ang mo pahayag na po pag-inay sa affirmative ang negative side 8 minutos sa iyang pag-inay sa ilang topic na doon ay larawan ng itugod sa Diyos. Go ahead. Ilang man din ang minutos din sa usana. Dali naman kayo naman. So, before I proceed to our topic, I would like to greet everyone. Good evening. Ay gabi kaninyong tanan. Ani ata karon dire nagpahayag kay pagtugkad sa kamatuoran kay kini mao ang kabubuton sa Ginoo. Nga magtugkaray ta sa kamatuoran mitras buhi mata. Dili kay magtugkaray umanas kamatayon. That is wrong. So, salamat ko nga niya takaron, itugutan ta. Before that, I would like to recognize our banggigitan nga baptist, banggigitan nga debater. Walay lain ang atong honorable Fernanda Sok Fernandez. O inon man sa atong igsoon nga si Alex, ingon man sa atong igsoon po nga si Danny Bukta, ingon man sa atong timer nga San Carlos. So, daghang salamat sa inyong mabungahon o madagayaon na kasing-kasing. O karon, wato na ta sa debate nga ingon, mo na ipagsugod ha, oras, basig imo lagi apin na sa kabinati. Mao lagi na, nga si Brother Scott, wak man to'y labot, ato rin ang kuhan. Sige lang, usahan ko na, kuhan ko lang ko nila, papir man. So, mga kaigsunan, dayan ko klaro, nga iyang gibakwit, nga pulpugon, mga kaaway, ino manada, mga kaaway no, o niya, karoon na sirpinte, di pulpog mo na. Wala problema karon kaya ipahimo mo sa Ginoo apan wala to simbahan mutok ba kaya ang tao kung hili kay tutok-tutok pero pili-pilihan na ninyong tutukan kaya ba sino nanay tagiya na oo kaya naghanapin namatayan ang tutok-tutok ka na so mga kaigsunan klaro kayo din ini tumutumo mabasa sa 2 Kings chapter 18 verse 4 ipadugmo ang katong serpente nga mututok sila ng mga ayo, gikan niya ipangmaak sila ng mga halas. Ipadong mo, tingnan man siya nga, kuan mo na, iba ko yung po, kaya naman po yung mabasa. Gupon, o
Oh, what tayo mahiwana? Hindi ka na, ipadot mo. Mga kuwan, kaya katong share niya na Salmo 74, nag-ampo to na naliyupo sa Ginoo. Nagreklamo Ginoo, ipandok mo. Oo, mga kaaway, isa pa yung naging mo pakaway ang Ginoo. Yang gigamit si Hari ni Bukadnezar. Karon ato Iraq, Babylonia na karon. At sauna, karon Iraq. Ang Ginoo ra po'y nagpasugo nga atakihon ang Jerusalem tungod kay misikwahin ni tipak na sila sa kasubuan sa Ginoo. So mga kaigsunan, o dili ka magbantay dili bundok mo, muog ka niya mga kaaway, dili oy. O kaaway, pero imo ng Ginoo, iya po rin gigamit si Nebukadnezar. Gani, itaga-apagan itong chance. O, kinanghampok siya, nahimo na siya murag agila. Itakas yang buhok, yang bukok. Pero itagaan chance siya sa Ginoo. So, to God be the glory. So, mga katong yung ipadayag mga kaigsuonan, magbantay ta anin, meruyong siya in general, way mabasa, word for word, versikulo, nga gipahimo ni Mama Mire, ni Papa Joseph, unsa pa diha, ni Jesus Christ. Ingon lang siya in general. So, walay direct speaking o sugo sa Ginoo nga maghimo mo. Kaya ingon ang Ginoo, di saan diyan dire sa Deuteronomy. Ingon dire sa Deuteronomy, klaro kayo, akong basahon, okay? Deuteronomy, ingon dito nga dili ka maghimo. Bisan pagalit, that's why. Okay, sorry kayo. That way, ang oras at kadit na. Kadit na. Kapila na? Okay. Kadit na kaya. Okay. Klaro kayo ha, kung nagbasahon, dali-dali, okay. Kining oraksan na ito, dili pa sa Diyos. Di pa ka? Oo. Di na naman kaya, hindi mo buta. Okay. Atong basahon na, kung basahon eh. Nasa Deuteronomy, diya man nag-iskutan kanila, iskutan na niya. Ingon nila, be careful. Deuteronomy chapter 4, verse 16 to 19. Be careful, otherwise you will be destroyed when you make carved images for yourself. All sorts of images in the form of man and woman. Woman, apil na. Animals on earth, danawa, tao. Gidili. Kanya, nakimo man. Ang nakatak mo ng kuwanon, kanang imong kuwanon nga, gidili pa dyan. Unya, una ko'y paluak na pamutan ako niya, dili kay matumba siya, nga marami manipakyaw dili, oy, pagsiring na, siring di ba? Unya, dili ka patutukon. Deuteronomy chapter 4, verse 19, do not gaze toward the heaven and observe the sun and the moon. Unya, karon, klaro man kayo, mag-ampo, magtutok-tutok mo na sa mata. Oo, kung dili ka ng iyang mata mo nila, putukan, ang ribulto. Ala-ala kay, una-una ko na, namuluha niya ng tugok. Pero dili ni siya mo, uyong si Brother Sok, dili mo uyong, dili sa musukot na. Kay, idili mo na. Bawal mo na, kay matig-matig pa na siya. Pero maayo kayo, kay amo nang giskutan, araw pagpipata po sa kuban ni taon. Kaya mo man gato, biya nga, hila-hila kong tugok. O, nahinong-dong galing ko ito, may nang-red nga, na itong iyang tuhod o niluhod na itong ribulto, rapist yan. O, muna nga, mga kaigsunan, atong basayanin, total ang Ginoon sa Kristo, dinhi mga apostoles, biyanin din sa yuta, dili sila, wala magdalag ribulto, wala akong magsimpa. Dito sa cross, magdala ka ng ribulto, musakay kang barko, panganitan, dala ka ribulto, pareho kadakon sa imo, ingon sila nga kung muambag na ro, manunod, maruwa siya kay kahoy man, kung bato, kung saan po na, di apil ka, mauna pa ka sa bato. So mga kaigsunan, ang among giskutan na rin, idili sa Ginoo ang ribulto. Ato na nagsundod ng Ginoo, nga musimba diha sa Espiritu Santo. Kaya naman dito sa John chapter 4, verse 24, ingat na dito nga, worship the Lord, because God is a spirit and in truth. So, magsimba ka sa Espiritu. Kaya kaso, musakay ka barko, musakay ka aeroplano, diya sa Espiritu ka musimba, diya ka mutawan. Kaya mismo sila Apostol Pedro, dito magdala. Katunaan ka dito sa nananagat sila, nanagat.
Wala di may reporto dito. Baru ka Ginoo sa Kristo ngayon. Hunong kamo hangin, balon-huno. Di pa to, wala may reporto dito. Muna mga kaigsunan, bahala na mong padayon mo anak. Kini amo dire, encouraging lang, no? Pagpadasigay. 1 minute. Okay, thank you very much. So mga kaigsunan, dili, wala isugo. Exodus chapter 15, kini kumun ka ini. Prayer Cristo 5. Di nga dito ayaw mo paghimo o larawan nga sama sa kanay langit yuta. Asa may kisa may nasa langit? Ang Diyos. Mga anghel. Idili. Bisa pag tinuod na. Bisa perfect nga nawong. Didili. Kaya nga ang atong Diyos buhi. Musimba ka diha sa espiritu o kamaturan. It means to say, musimba ka sa buhi na Diyos. Oo, buhi na Diyos. Bisag asa ka, gilansa ka, na-hostage ka, dala-dala mo ang Ginoo. Dili pinaging ribulto. Kaya kung magbase ka sa ribulto, wala problema. Dako kayo problema na. Oo. Wala na ko kayo problema. Di lang sa espiritu, hostage ka. O wala din mo ang dalang ribulto. O uban di ako mo ang Ginoo. Kaya yung ang Ginoo, 1 Corinthians chapter 6 verse 19, you do not know that you are the temple of the Holy Spirit. Templo mo. So pala ang espiritu. Ang Diyos magapuyok ka na ito sa matag usa. John chapter 14 verse 23 and 24. If you love me, you will keep my commandment. And my Father and I will come to him and make our home with him. Mupuyo siya. Mupuyo. Niya magdala-dala pa ka ribulto. Niya magposisyon pa ka ang ipriyer. Kung niya agad ng mga dos mo niya, mga piyang. Oo. Pero bahala mo niya. Kini ako to encourage everyone. What is right and what is wrong? Based on the Bible. Dili ni haka-haka, sumala sa mabasa sa Biblia. So, kaya kung masakang iksoon, kaya pwede rin ay dugmukon. Kaya isuko naman sa Ginoo. Walaan niya ito, sagrado. Hindi mo biya siya sagrado. Inganton mo siya, niya karon. Wak man lagi, ikaw yung naman lagi niya, hinuk mo ang ribulto. Thank you very much. God bless everyone. Salamat ka sa website sa iyang pagtinay sa ilang topic o niya. Tapos, ang affirmative mo cross-examine niya balik 5 minutos. At ang yatad sa affirmative ang 5 minutos para cross-examine sa negative side. Brother John Dolgir, sa akong paminaw sa imong pamahayag, ikaw sa imong prinsipyo, nagdili pagbuhat sa bisan unsang larawan. Gusto o dili? Sumala sa Maisonos Baya, 20, 3 to 5. Gidili. Gidili. Sumala sa kong pangutan ang imong tubag, na sumala sa tekstong imong ikutlo, nagingon na gidili kayo paghimo bisan unsang larawan. Di ba? Ako lang nirelay ang message, ang content diha sa Exodus 23 ug 5. Dili na ako. Ako lang girelay. Ang message. Kanang imong pagrili akong sumpayan sa mga tanan. Niya man sa Exodus 25:18 atos Menyanos. Nang Diyos nga magagagahong umayong nga Diyos, nagpabuhat Moses paghimog linilog sinalsang kalarawan sa kirubin. O ibutang ni masikakilid sa altar kay na ako niya. Ako ang Diyos nagsugo nini. Akong pangutana, nakasa ang Diyos yung pagpahimog larawan o wa? Sana makasalamat ang Diyos na actually ang Ginoo nagsugo nga kabuhat pero ayaw simbahan pero kung musimba ka na, kung salat. Ang imong gisulti kanina akong sampon nga nagingon ka na alang kanimo tanang larawan idili o imo pagpilan ng teksto. Katong pagsugo sa Ginoo ni Moises dapat imo linilog na larawan sa kirubin, hindi mo pulawan larawang linilog. Ang akong pangutana katong gisugo sa Ginoo sayo pa to lusot. Kung simbahon ang ribulto, sayo! Kung pangutanan ni mong simbahon o dili ba? Ang pangutanan specific ang paghimo. Ang Diyos nga nagsugo ng Moises sa pagbuhat o larawang linilog sa kirubin, sinalsal o kinulit. Ang pangutanan, katong gibuhat sa Ginoo, sayo o husto? Ang gibuhat sa Ginoo! Katong gipahimog arka ni Noe, dili sayo, maluwas ang tawa to, pero ay ng simbahan. Ako mag-islutok arka ni Noe. Ang kasulutan katong gisugo sa Ginoo ni Moises nga
magbuhat kag hinilok nga larawan. Sa buhay si Kirubin. Kung pagkutana mo ito magod, at kung himos Ginoo, sayop pa to, sakto to. Dili, huwag kong matanang akalinuwa. Ang gihimo sa Ginoo, Sakto. Sakto. ang hinto ba kay sakto? Kay nga naman, kay sakto. Wala simbahan. Sakto. Salamat kayo. Unya, matod pa rin mo, tanan yung nagbuhay sa bisanun sa gidli, pag-imong larawan. Niya man sa Ezekiel 41, 18:22. Nga sa altang sa Diyos, doon ay mga larawang gilino, larawan sa Kerubin, larawan sa Piyon, na simbolo ni Kristo, o doon ay larawan sa tao. Kanang ingon ni mong gidili, pagpahimo o larawan sa bisan unsa, nasa iyong pag-Ginoo, nga diha sa mong altar, diha sa mong templo sa Jerusalem, doon ay ipahimo sa Ginoo, larawan sa tao. Nasa iyong pag-Diyos, o Koreksyon! Wala kong maingon sa akong pagkatinon kung dili sumala sa mabasa. okay, wow, sa iyong pag-Ginoo. Pero hindi mo, ingon ka na, tanang larawan, basta larawan, hindi na, isa mahisto, ikaw o ang Diyos. Ang Diyos kasulti ayaw paghimo. Wala kong maingon. Tanang larawan. Kaya pwede ka paghimog barbit. Nulaan sa imong mga bata. Ano yung basa rin naghimo? Lain ko ba na, brother, ang isugos Ginoo sa mga linilog na larawan nga iyang ipahimo mao paghatag o pagtahon na sa 1 Kinatman Kapitulo 6 versikulo 10 ang mga sagrado nga larawan balaanan ninyo aron sa pamababalaan. Kini gisultis Ginoo nga balaanan ang larawan nga gipahimo niya aron mahimo sa kang balaan. Gituman nimo wa. Ako sa basahon. Isulat lang. Kaalam size 10. Kaalam size 10. Book of Wisdom. Chapter 6 verse 10. Okay. Okay. Parayo na ta. Sunod. Ibalik na to sa... Salamat kay Brosok, nahutang oras. Doon na kayo kategorikal pangutana. Span 6 to 5, yes or no, explain. O niya, sa mga debater, kaduhang paro ni Brosok, minus na oras, no? Kaya ang hit speed, doon na magkita oras. 6 minutos lang, ikaduhang paro pagtagusan. Kaya, terus sa amin, sa 4 na lang. Okay. Ikaduhang paro, sa atong affirmative, atong dawaton, Brother Sopranos, continue sa iyang pamayag, pero na itugod nga larawan suma sa sugo sa Diyos. Sa kasunugdanan pa sa pagsupak sa akong pinanggaling na si Brad June Oliver na tanan larawan gidilig yun supak siya niya. Pero dihan ang tanan ko niya may mabasa na to sa Exodus 25, 18-21. Nga Diyos nagsugo ni Moises pagpahimo sinalsa kung nililog na larawan. May putang dito sa altar. Nako pangutan na katong ihimo sa Diyos sayop ba to o dili sayop o sakto ba? Sayop ba to o sakto ba? Di ba siya, basta rin nagsimba sakto lang. Wako pa ta mag-iskol ng pagsimba. Ang atong sunod ko pangutan na kung hatakan na natong pagtahod sumala sa alam sa Diyos nga mga butang na sagrado kung hatakan mo pagtahod mahimo sa kagbala. Akong gipunta na siya, ihimo ba rin ihimo ang paghimo pagtahod sa balaan larawan niya kanang makababalaan mo. Kaya ako yung labot yan, ang ako nga di ko musimpa niya na. Huwag punta na pagsimpa ang pagtahod. Kaya sa Leviticus 19:30, ingon ang Diyos, reverence my sanctuary. Kaya pong reverence, in English na, ang gininga na to be honored, to respect ang pagtahod, pagtamod sa mga putang ng sagrado matod pa isugong sino reverence my sanctuary katong sanctuaryo katong holy tabernacle doon ay larawan sa Kerubin niya patapon. So katong binanggang igsoon na dining gabi na akong yupo sa pagtahod sa iyang hinog
sa pagpambit, pero wa gid siya makabungkag sa akong ipabaro. Agis ang Ezekiel 41 o 18 video. Nasuot sa akong templo doon ay dako kay altar. O dito ang larawan sa kerubin, larawan sa tagwais tao, doon ako yung larawan simbolo ni Kristo. Ya kadto gipatahod, kadto gihimos Ginoo, maayo ba o dili ba maayo? Ato pinagkagsoon, wa pagkaakos pa yung di na maayo. Eh, mismo ang Diyos man pwede gahimo niya. Basta sa akong paglantaw, sa akong pagpabarog, na doon larawan na gipahimo ang Diyos. O doon sugo ang Ginoo nga tahurog ang mga sagrado nga butang. Akong napabarog. Pero ako ko'y nakita, bisa gamay na lang nagpudong na nagdagkong na nagdaghangin, aron pagguba sa akong ipabarog, wala pa. Basta akong pamuton sa sunod niya barog na makaguba ka siya, kaya niya mag-iuyonan ang iyang isupak. Iyang isupak, ako nga, why larawan nga ipahimo ang Diyos o kana matod pa niya dilit na mapabarugan. Ako maghibarugan sa nagdang mga teksto, pero kaya lagi likay nga apan dilit na simbaho. Wapat na magsimba sa larawan nga kana Diyos. Mo may katolikong butan mingon nga Diyos Roque, Diyos Antonio, Diyos sa Maria, nag-ampong minimo ninyo ingon nga Diyos. Wapat. Nag-ampong na kanila ingon nga mga ang ginagawa na natin ito sa langit, nag-ampong kanila nga mutabang ang ampong ka nato. O ka na, idilis Ginoo. Kaya sa buong 5-1 mingon ng Diyos, kung mag-ampong ka kanago direktamente, dili ko maminaw ni mo, nag-upo ko sa mga santos. Dili ka naglarawan na mga santos nga ito sa langit. Pero ang larawan nga mga sagrado, Ginoo tagda na nga sagrado. Dili ganun mo tagda ng sagrado, silutan ko ka. Asa mabasa, Oto Samuel 6:16. 50,000, 70 ka mga taong nagamatay. Sa ilang pagpasipala, itong holy tabernacle kahon ilang ipatiran ang napuslot o nasupong Ginoo. Sa ilang pagpasipala, 70,000, 50 nagamatay. Betsemes. Mga na mag-inigong magkumain sa saktong Iglesia Katolika. Mga pagkakaglandong sa mga tarungan ni Brad John Oliver nga nagbungkag sa kong ipadaya na dili ako mga pulong sa Diyos. Exodus sa Zacarias 3:9, bingon ng Diyos, ako magahimong larawan. Ako'y mismo maglilong kong larawan, mapulit kong larawan, matod pa sa Diyos. Naghimo siya larawan siya mga mata, itong kapatag, ikulit sa batong batinis. Huwag kanto, yatagan sa Ginoo, kahulugan, na simbolo siya pagkamakagaka. Kung na ang larawan, doon ay katarungan, huwag kanto magapasipala, kaya na, hindi makalipay sa Ginoo. Ingon na Ginoo, kinsa katong pagkapasipala niya na akong silutan. Wala salamat na lang si Brother John Oliver kung masiit na nato sa pagputana kung sakto pag Ginoo nagpahimong larawan. Sakto na, sa nila si Baho. Pagkamutan ang nagsimba mo naglarawan. Mga Diyos, salamat. Basta may igong mag-umiso, pasalamat nga doon natin kay Leonard sa Plaza Independencia. Maghimutag ginilukay, hindi na maghilukmanay, pero magpagbitay ta sa mga kabaturan sa Diyos nga magpaw na ito sa itong pinabuging matulong natin sa itong mga igsuon na ang Katoliko wala magsimpa sa larawan ito ng Diyos. Kung nunay pagsimpa nila mabasa, ang gulong na na respect at unong pagkakas. Mauna na itong pamakaya. Nagkaroon kami yun na pasundaya na itong kamatulat sa Diyos. Hindi yun kung saan di malumpa. Dagang salamat. Kung balik na sa amin. Salamat kayo, Professor. Kung niya, nag-aaral mo itong higayon ang negative sign, kaya pag-prosik sa amin sa ikaduhang higayon. At paminaw sa ikaduhang niyang pag-prosik sa amin, para niya, John, iko man Okay. Kaduhang pangutan na ni Ulan, no? Kaduhang pa. Okay. Hinahin-hinahin na ako pangutana kaya kasi pakuyawan ta. Okay. Kanang, unsa may imong pagsabot ang Diyos-Diyos? Tinuod na nga ribulto o dili? Itong tumulad na sa Biblia, 1 Corinto 14:3. Diyo sa Pablo, what is an idol? Nothing. It's
An idol is nothing at all. That is imagination of man. Kung sa kuno ng Diyos, wala. May Diyos nga ba? May Diyos nga bilbil. So, kanang mga ribulto nga mga Diyos, mga nga way tinupod ng ilarawanan, mo na mga Diyos. Dili sama sa mga kirubin. Ito na mga ilarawan ng kirubin. Dili itong simbolo ni Kristo nga simbolo Christ na layon. Ganang mga ang balang sulatan sa Pinadayag 5, versikulo 5, si Kristo mo ang Diyos sa Judea, the leader of Judea. So may larawan ni Kristo simbolo, larawan sa mga anghel simbolo, mga larawan na, pero di na nila nga Diyos. Kung kanang mga Diyos, wala matod pa sa Pablo. Busa, di ka makutana kung nagsimba punta sa mga Diyos kay wa magainan niya itong nagsimba ko ng wa. Okay. Sa ato pa kanang barbidal na yugbuan, respeto, Diyos na o tinuod na nga Diyos. Dili na Diyos yung bukas mga anghel o mga santos kay nasa walang kasulatan na kini patapon. Asa mabasa na sa Book of Wisdom, Kapitulo 1, Kapitulo 6, Versikulo 10, takunan ninyo at aking pagtabon kato mga sagrado mabutang akong ipahimo. O sa dili na sa ang pagyuko pagtahod kay usa na ka commandment reverence by sakto. Kanang pagtahod nimo, ikaw ba'y mutahod mo ka? Unsang klase na pagtahod? Pwede ba nga imong i-demonstrate diri na muyugbo ka ba, muluhod o muhikap? Kanalang kong pagtahod, pagyuko o paghatak o iyan na nato respeto, dili na to na bugal-bugalan, dili na to patira. Usara ka matag sa pagtahod na gisultis Ginoo kay lagi ang kontratulat nga doon ay mga services ngayon lagi puslutan ang Holy Tabernacle. Ibulbugalan nila, kung sila matahod 50 ka mga bed services na gamatay, kastigo sa Ginoo kaya wala sila matahod. Sa gipatahod sa Ginoo nga ang Holy Tabernacle sagrado. Garon, mutahod man ka, muhikap ka sa bulto, dili. Kung hikap makasipulto, naputahod ka. Kung mahikap mo gilbulto, muyong po niya na. Pero kanang paghikap niya na, kung doon na meaning of respect, that is, well, hindi matatan. Pero pag hikap na ganyan, pagkaspagnos na ito siya kumuko kayo, doon ay paluhod, hindi na maayo kayo. Superstitious naman. Sa padahay, kung ikaw, asa may bililhon, ang higapon ang buhi o ka ng reporto na kahon o bato? Depende na kitsa ng kanambuhin hikapon. Kaya lain ng babae din ako masawa, ipuguan ko sa masawa hikap-hikap ko ng pinana sa kulit na siya pero hindi na kaya hikapon. Abot natin ito sa bunga, ano na tayo pag-ilaw pagtahon. Nalanawan na Jesus, nanawan sa Maria, nanawan sa Kirubin, o ang pagpasipala kaya na atong ipasipalahan. Ang Diyos mismo na nagpahimo sa Kirubin, nanawan sa Kirubin, nanawan. Niya katong nagpasipala, ikastigo ka sino. Katong huwag magpasipala, ikinagdihan si Ginoo katong mga tao sa kalingawan. Nga ipakasunod din, sa ikong negosys, sunong lang ang mga narawan sa bitin. Kung sunong ka, sa imatiyol pa ka, mabuhin ka. Pag humani ato, humanawan, wala na may kamatay, niyo ng Diyos, kanang narawan sa bitin, tugmok ka na na. Wala, humana, tuyo si Ginoo, pero doon ay process ngay patanaw yun ang narawan ng ibahim mo sa Ginoo. Ikaw, busungod ba ka, hikap-hikapon imong tiin, o kamot, na dili ni mo kaila, di sa kaila ni kaila ni mo, apo, dito ka malipay ka ba, na hikap-hikapon imong tiin, kamot, mangayo ni mo? Tinawag ka na pumunta na dili na lang ay pumunta natin. Huwag mo yung hikap-hikapon, ikaw. Busa, kana yung pagkutana, uspan lang, kana yung laban ni mo kay sukat sa sunodano, kapag kita o pagkutana, nga mong laban siya mong ibarugan. Okay. Hoy! Ang ato
atong oras, atong tangke para magitahod kay nagkontrol sa oras sa dito sa WHP. Wala nga ato lang respeto kung ano siya mandatory na time na gina. Gikan sa pagsugod, apil na sa imong pila ka minuto nga gitagaan ikihatag nimo. O niya ta sa ikaduhang barog sa pagsupak ni Brad John Oliver sa ikaduhang barog sa pagsupak sa ilang tema. Well, 6 minutos. Okay, 6 minutos. So, klaro kayo, ugnayan ninyo mga kaigsuonan na atong igsuon sa Brother Sok, wag yun na siya musimba o kribulto. Okay. Ato na klaro, niya ka na pag-ikap-ikap ninyo diya, mismo yan kung po siya nadilit sa muhika. Oo. Wala nga, magbantay tayo na, kaya ino na ba ang Biblia, no? Mahisama mo sa inyong isimba nga dilit buhit. Imakuit, Diyos mo na. Ang tawag na Diyos, bisa pagmintang santos-santos. Kaya mo ganina yung siyumbuan, apil na siya sa Diyos. Dili tinulbay, yung Kristo say, dili na sinuon. Oo. Huwag magdang, mismo ang Ginoo Kristo, huwag magdang, himayin ka na, gugmamon ko sa Diyos, magdala, ribulto, lupigan pa rin mo ang Ginoo Kristo sa mga apostoles. Huwag magdang ito magpahimo. Ano ba na yung musimba ka diya sa Espiritu, imo na lang tumanon. Kunya, di na nakamuhin ka. Pero distansya na siguro, pero ay pagtutok-tutok anong mata. Eh basi magkuna-una na pagkaguhila ganyan yung dugo. Milagro na rin maayo ko alin. Wala na ba yun eh? Kaya na, Salmo 150, verse 8, mahisama mo. Sa ito pag mahisama, na'y mata, di kakita, na'y bakbak, na'y di kasulti, na'y ilong, di kasimot, na'y di kalakaw. Mahisama. Wala bantayan na nato. Nga naman ay ko, sundin na lang nato ang Ginoo. Mismo ang mga apostoles, paano sila maghimong nga makatubang mo ribulto? Isa pag may kagagway, pator mga to, kahoy, kay mata di kakita. So apil na siya, pero kung pala yung mga nabahala mo diha, alam mo nga pag dinasigay, pagtukaray, unsa ang insakto. Oo, narara ninyo. Kaya ako nagbasir ako sa Biblia. Pamugos mo gani sa akong isuon nga, maunin sayop ba ang Ginoo? Sa ang pagkasayop, siya may kasugo. O, naman gani aka nag-ihimo. Himo sayop, dito, pahimo mo siya. Pero wala simbaha. Ang ipahimo po sa Exodus 25, wala man to simbaha. Okay rin na, kaya Ginoo may nagpahimo. O, ayun ang simbaha. Kana niya na simbaho ni mo, dinhan na ka na siya. Niya magkikap-hikap ka niya. Ayaw! Makakita ng pintura na, madugay, magbakulap ka pintura. O, muna nga, mas maayo diha sa Espiritu. O dili ka ng mga sulat bitaw, mga kapadasig, may gugma ang Diyos. Ano bitaw? Itikita sa bumbong, sa mga bumbong. Muna gusto sa Ginoo. Asa babasa, Deuteronomy chapter 6 verse 4. Pababa, hangtod sa 8, sa 9. Ipatikit sa bumbong. Nindot na. O, niya karon, balik ka sa ribulto, sa pagkatinood, ang among gisabutan, larawan, dili kay gidili, tanan ang larawan, dili, oy, paghimo, pwede maghimo, wama na mo na ang gisabutan. Ang among gisabutan dili, larawan, nga gitugot pa sa Ginoo, wama kumingog gidili, ako sa punaoy, nagpahimo, ang Ginoo, nagpahimo ka, nagpahimo o ribulto, circle, okay ra na. Oh, ayaw mo pag-imod niya. Ihimo niya, ludhan mo, ayaw na na. Niya may respeto. Unya kung respeto, wala pa na siya na ma-ordinasyon, siya na ma-bless. Di pa po muluhod. Paruhan na ninyo, kay lisod niya kayo, magtinabangay ka ba? Kay ang Ginoo, ino siya, natisanyaw ninyo ang may balita. Tudluin sila kung sa'y maayo, kung sa'y dili. And teach them to obey all my commands. Alam niya ang sugo sa Ginoo. Kuya, hinahinahin na nagtangtan ninyo sa ban mga ribulto, pero hindi na pinusanay. Sa tisyon na rin ako. O, bahala mo diha ako. Magpabilin mo diha, bahala mo. O, one minute. Kaya mo man ang Ginoo sa Revelation chapter 22 verse 11. Pasad di ang nagbuhat o dautan. Pasad di ang malaw-ayon. Apan ang katong matarong, padayon. Katong balaan, padayon. Huwag mo sabihin, hunong kay balaan. Padayon dita. Muna nga padako kung pasalamat din, brothers. Kaya sa iya kita, magpadayon. O di angay na itong sundon. Dili mo simbang ribulto. O,
Dili mo ika. O klaro kayo. Siya karon mo gikapi ka pa. Dili mo ha. Kamo sa tumukan na kadumog ba sa ilong anak ko kay. Dili siya mo ika. Di ko siya mo abot mulod din siya pero respeto, bahala na siya kay ayang girespetuhan. Kato magilarawan. O, di man ang revolto. O man na karon, natin pa doon question ano niya. So, mga kaisunan, magbantay ay pa. Ako, kung kurikan ko, muna ko, kurikan, kung sayok ko. Dili ko mo palusot, dili oy. Ang Ginoo na palusot ka lang. Dili na ito malimbungan. Wala ang Ginoo. Gamahan na katong Diyos. So, i-practice na niya. I would like to encourage everyone. I-practice what is right. Diha sa Ginoo. Kaya malipay ang Ginoo. Malipay siya. Tingnan ang Ginoo, dyan sa verse 29. He who has sent me is with me. He did not leave me alone, for I know what is pleased him. Ang nagsugo ka na ko, nagkumpay ka na ko, huwag mo niya sa pasante, ni Biya kay gisubuhan ko ang makahipahimo diha kaniya. So mga kaisunan, atong yan po, kung makakwarta ta, mag-ihot ta baka, ngakong ta dire, aron daghan ta dire, manapok na dyan. Baka, o mga napulo ka baka, ato na nang iyang pupot, hunos, no? Pero ang uban na rin, magdala mo din kauban mo kay mga nagbuntag baka nila. So, mga kaisunan, dagang salamat. Salamat kay Brad John, o niya ato din knowledge si Jeffrey Keliosa, at kauban ito sa Catholic Defender. Niya na ta sa cross examen. Nanto ni Brad John Oliver sa atong affirmative. 5 minutos, Brad John. Brad John Oliver, sa kasinugdanan, imong yung ipamugatan nga akong sayop na napag-imog mga reporto ng larawan isa sa mga balaan. Dili ba tinuod ng imong isulti? Kanang imong ipamulong at akong sayo, mismo ang Ginoo nagsultian ang nagdidirect. So sayo na siya. Imong giangkod nga kanang paghimo og larawan nga dinilog na mismo Ginoo nagpahimo. Limon makasabag mo ni mong nalitok nga pwede maghimog larawan. Wa na idili. Diyos ko'y nagsugo. Yan, kini mga puno nga amantod pa ni mo pwede maghimog larawan. Eh, Diyos ko'y naghimo na. Wa na idili sa Diyos. Ganina sa unahan ba ni mong kaga, wa kayo agay buhaton nga nililog na larawan tungod kay ka na dili matarong. Pero, ay may gusto na mong puminaw. Ang kaganina sa pagsugod ni mong kaga, dili maayo, dili angayan nga maghimog nga nililog na larawan. Pero ingon magka, ito na magbasa ng Diyos na pahimog larawan, nga pwede maghimog larawan. Wala hindi sa Diyos. Ay ba mo tuwa nini? Ang kaganina o kangkarong? Ang paghimo o revolto o usa pa diha, pwede lang na, basta ayaw na simbahan. Ganita di pwede, bisa masang larawan, pero pwede na. Sunod ka, pumulana. Nga naiba ko baka upon sa kahulugan sa Juan 4:24 nga worship God in spirit and truth. Yes. Yes. Kaya ba ito? Nga simbahan ang Ginoo sa espiritu o katotohanan. Ang Diyos Espiritu, simbahon sa nato, sa Espiritu, ano pa agi pinagi sa itong unahuna? Karon, dili pa tinuod nga niangkon ka, nga nagsuko Ginoo sa pagpahimog larawan diha sa altar sa Ginoo na sa Ezekiel 41, 22. Larawan sa kirubin, larawan sa dakway sa tao, larawan simbolo ni Kristo. Katong ipahimo sa Ginoo, wa siya masayop, di ba? Sumala sa imong ipamulong, ipapili man ko nimong gawa siya masayo, kaya di man simbahon. Okay. Doon na ba kayo mabasa diya sa Sagrada yan na nato Catechism of the Catholic Church. Doon na ba kayo mabasa sa Catechism of the Catholic Church nga ang simbahan officially nagtudlo nga simbahon ang mga linilog na larawan. Ingon na Diyos. Kung kana nga wala gisugo o nagtudlo ang mga pari nga simbahon, nga naman nga wa man nila buyagan ng hikap-hikap niya sa bulto. Kana hikap-hikap pa niya. Mga kobo na na higal na dinig ka ng mga tao nga nagbit masayong na sila. Ang mga na official teaching of the Catholic Church. Doon na ba'y mabasa official teaching of the Catholic Church nga
simpahon ng linilog kalarawan ingon nga pagsimpa sa Dios? Sa akong naibawan, wala magtudlo ka na ng higap niya nga, oy, ayaw na. Wala man, maminaw niya kung tanaw ko sa TV, wala man isulti na nagikapikap niya, mag-video ko niya, sumplayan ako. Nagikapikap, wala may muduol nga pare nga, oy, ayaw na pag-higap anak, kay giniling na. Ang akong pangutana ng higala John Boliger, Kumbaga na! wala na imong matupad. Ang akong pangutana, official teaching of the Catholic Church, Catechism, napay panudlong sa Iglesia Katolika nga kanang larawang linilog sa mga santos o kirubin, simbahon ingon na Diyos. Dili na simbahon, mismo ang Ginoo nagsugo anak, nga dili simbahon. At ako pangutana, huwag may utana sa una o sugo sa Diyos. Ang atong ipangutana, kay imo magyang itumbok ng Iglesia Katolika na nagsimpot linilog na larawan o sa akong pangutana, doon na pagkain nabasa sa Catechism of the Catholic Church nga gitudlog sa Iglesia Katolika nga simpahon ng mga larawan ingon na Diyos. Kung gikopya nila ang Biblia sa katitisin, pareho na. Wala pa ka na ko, gikopya ba ka na sa Biblia? Ganyan sa pangutana, imong tupagon. Doon na ba yung teaching Catholic Church na ang mga larawan, simbahon? Yes or no? Para masaktan. Kung gusto niyo ako sa basahon dali, para sigurado ka. Yes or no? Yes, siguro ba sa pangutana, yes or no ra? Naa, wala. Dili mamubos umusay ako tubag, kaya ako mga tangan niya. Tapos na ang duha tagura ka barok o niya tapos na po ang taguha ka pangutana matugusa atong introduce may gala ang mga ribatista pinagis pang introduce ni Brad Aling Bagaso salamat na ni Brad Carlos Barinas Jeffrey Miliosa o sa ato kini nga kwan ribata na mo. Okay, sangalan sa Station Manager atong ni Rochelle Fernandez Banyok na nihatag na itong sa kauras din sa Plaza Diferensya dahil isa kunya 5 minutes kunya atong ihatag ang ribata si Brother John 3 minutos na ribata ikan sa pastor sa Pentecostal Church si Brother John Oliver nga apit na ni Magkatoliko. Okay, daghang kayo salamat. Praise be the Lord. Tumbuhin nga Diyos, nga gamanan niya, ditagaan pagigayon, naroon pagka-kubit-kubit, pagtuon sa kamaturan. So, kako nga naminaw, ikaw, nagsingit-singit man ka diha, natulik ko man ka, matinahuron kayo, oy. Noong sa man ka nga, singit-singit mo ka. Oo. Karuha sa imong tubag! Hindi ka na pinuksanay. Okay. Okay. Mga kaisunan. So, dili na po madalit sa Oktuba. Gawas lang o dunay ipakita din rin yung panahay. Isod kayo nga mo, tubang ko, oo, wala niya. Muli iso niya. Kasunod na mo, magdala. Para ako masahod o wala pa magtudlo. Para sigurado ito ba? Kaya dili biya ni basta-basta kinipagtuon na to. Spiritual biya ni. Dili ni material, hoy. Dili na to mabiya-biya yung Ginoo. So, I'm very sorry to everyone kung nasakitan mo, kaya ako man daw. Nagpahayag kayo lang, men. Mamaya, magtanong ako. Oo. Di, mauna to mga kaigsonan nga, Magtanong ko naman po kayo pangutanan niya nga, oo, dili magaling po mo ba? Di ba na pumukuhan niya, di man itinuksan na ito. Oo, naaraman na nato sa pag-istorya. Bigyan So, ko na kung mga tanong ako sa kanya. Bigyan Na- Greetings. Na dumating nyo ang ipamahayag sa aking doon, nga dili Arman muyok Timban. po, muyok po ka basta dili siya musipa, Maayong gabi, o muli ka. Murispeto ra siya. Murispeto ra. So, murispeto, magalitaan na naipuan, kanang kuwan mga tanong anak. Murispeto ka na, kudak po biya ka anak. Oo, murispeto ka, pagpangihe, musante, tanan respetuan na to. Ang matapusa sa kita, ginisong ka sa Diyos, binuhat sa Diyos, Tapos na niya ini ko. di ka sila sa Ya, kato katawan. lang nga do not delete. So, magtinapay May ka, 3 months na na. tinatanay, Kato lang ko. o bumusay na kulang Delete ba? Delete. Suti ng pugo sa matuod. Basta kayo naman pugo, kung pauyo ng pugo. Aban,
ang Biblia nagasulti, ang nagahimo o giborto sa mga Jeremiah 51 verse 17 to 18, mga stupid, no? Stupid. Dili lang ko ang maghimo o giborto nga kuhan, gitawa ko stupid. Oo, dili ka, basta-basta. O, akong basahon, Okay. Giingon din na Jeremiah 51 verse 17, everyone is a great goldsmith is put to shame. Giingon din Oh, klaro kaayo. At Jeremiah 51 verse 17, everyone is stupid and without knowledge. Klaro kayo. Every goldsmith na maghihimo is put to shame by his own idol. Time. Or images. Thank you very much. Mga katapusan karon ni Brother John Oliver, Pastor sa Pentecostal Church. Ya, ato na po sa yang tubat, dinanaton siya uson siya. Maayong gabi, Brad Oliver. Maayong gabi sa tanan. Happy na rin Katoliko. Lisod lang pangutanan, Brad So, kay mulikoy dyan ang pastor. Lisod lang. Salamat kayo dyan. Shout out Tila Pinya. May kong suki nato sa ito. Yes or no, pastor? Ano Sa ilog sa basan. Ayong paglantaw. Saludo ko niya ang matinuuron sa iyong prinsipyo lagi balaga. Pero ang nakupas sa ito niya Pastor Oliver. suki ang pagkahimong Wa larawan. katubag sa pangutana na yes or no. Wa katubag sa pangutana na yes or no. 17. Jeremiah 51:17. 51:17. Ini sa Jeremias, sing video doon si City. Hindi ko rin alam yung importante man para na taksa-taksa. Sing video doon si City. Ang iyon saya sing video doon si City, ang taksa-taksa na tao mahimoy mananapon. Walay ka alam. Ang tanan ang magsasalsa ng ulawan, di magkaulawan, pinagis ng larawan, kanyang tinunaw ka larawan, kapakatan man, o kanak, kanila, walay ikaw. Nang ipasabot din yung larawan nga, kidilig, munang larawan sa Diyos, baal, berkiyo, diyan, apotitil. Hindi na ito ma-underestimate ang iunan ni Brother John. Gaganaw paghimog linilog na larawan sa mga balaan, larawan sa kirubin, larawan sa mga taong kabalaan. Dapat naman niya, pwede na. Pwede maghimo niya na. Mukha tayo din isip. Pero nabuo ko nga, ibasa niya Jeremiah 51:17. Mukha din labot mga Diyos pa rin. Uyon man siya sa gipahimos ginawang mga larawan, sa kirubin, larawan na manaan na tao. Uyon man siya. So, excluded niya yung dibasa na mga na to, mga nawat may salabutan. Ikalawa nga punto na sa Civil Constitution of 1822 iyang gisanog nga natin mabasa na dito sa Templo sa Diyos doon ay mga larawan sa kirubin, larawan sa tao, larawan pangalan, simbolo ni Kristo. O yun, darihan. Kunya, ang sunod na kong imutana ay bao baka sa Juan 4:24 kanunay din mong gigamit you must worship God in spirit because God is spirit. Worship God in spirit and in truth. Kung sa man ay konsepto na ito sa atin kaya sa itong lahon ang inas ng dalang mga in spirit pero may tungkol kinis ka matunguran katong ipapuman sa Ginoo mga pagkatubang larawan as palagi sa latan. Kunya kung sa may tabo nga kalainan sa Diyos o kalainan sa larawan ng kay Pahimos Ginoo. Ang larawan nga mga Diyos di na musulti. Kundi di ba natin yung pero ang larawan nga kay Pahimos Ginoo musultihon si Ginoo. Asa na nga mabasa? Nasa barak, aparok. Sige sila din yung barok. Habakuk doon si Siyonso. Ayaw palingla sa ilang mga Diyos nga dili na makasulti. Naibang pa dili makasulti. Diyos na. Pero katong ipahimos ginong larawan, makasulti ba? Makasulti. Asa na mabasa? Sa Domino City o Circle City. Bingon ng Diyos kang Moises, sultihan ka ka. Nga mag-insulti ko kanimo, magkanungog ka sa kong tingog, pero di ka kakita ka na ko. Pagkita na niya, insulti na ko. Buto nga,
sa numero City, nag-exulting Ginoo, nadumog ni Moises ang tingog sa Ginoo, busa, isugo mo siya, ipakita niya, ay pa rin. Magtanaw niya sa Holy Tabernacle ng kahon, diya sa kilid, ang kirubin man nagsulti ka niya. Larawan sa kirubin, nag-exulti sa di Moises, di mo daw na ikalahingan. Ang larawan ng Diyos di magkasulti, pero ang larawan ng ipahimos Ginoo, kung pagbulutan niya, magkasulti. Naan sa numero 7, numero 7, versikulo 87. O sa mga igong pagkumpikso mo, magalipay, alam sa kanato, nawata mag-insultuhay usa-usa, anato yun, maong pagkailog, pagtanding sa mga pagturunan niya sa Diyos na itong gituwa, o sa with respect ni Brad John Oliver, na nagpa-ampinsan. Sa mga moto kasing-kasing, ang pagkumpong, ay nagparuks ka matuurang niya sa Diyos, na ngayon na itong tuyugan, o ihakagan. Naganggang salamat ang Diyos mga panalangin ka na itong kanan. Salamat John Oliver. Mawag ko ang nakabutan pa ni Brother Joe Fernandez. Kanya, atong pasalamatan ang naghatag o opinion din sa atong Plaza Evidencia. Shout out ni Rodolfo Colonia, papalang araw, Brad Soap, i-mention always prayers. Rodolfo Colonia, God bless. Arman Timbal, Bitonio, kining pastor, gisugor ko di sayang ministro. Mawag Brad, gisugor ko sayang ministro. Elmer Ilapin niya, schedule mo. Salamat na sa inyo ng salamat. So, mauna sa Domingo, linamula, nasa Klima, Ayaw paglantaw ni Nisito Paliktik, evening tanan. Kaya Mama Mary na naman Genius Fernandez, bless mo rin mo, kibag man tubag ni Pastor, kibag man tubag ni Pastor, wa mo tubag ang Pastor, kung categorical yes or no, wa mo tubag, hadlok mahapla. Kung magpabilin mo sa akong Apollo Matod pa Jesus, may bawa mo sa kamaturan, kung ang kamaturan, makaluwas ka ninyo. Sa luwan also, versikulo 31 Kaya din si Digo magtuon. Manang susupon na ito, kanunayon na ito, magpasa ang pulong sa Diyos. Sa Mateo 22:29, daghan na nasayog. Ewan mas na masayog sa gahong kasulatan o sa gahong sa Diyos. Brad Jikyo, ang debatidor. Muna yung debatidor mo nagigsunan. Sa plaza. Hilo-hilo mo na si Brad Jikyo. Kaliputanon mo silip sa Muna itong debatidor diri. Sa plaza. Huwag atong kapanan ng Brad Diyos Jikyo. sa iyang pagka-Diyos o sa iyang pagtulunan. Kaya yun ba sa Kaalam 14:30, kung doon na tao nga magatudlo o pagtulunan nga sayo, mahintungod sa Diyos. Kung doon na tao magatudlo o sayo, mahintungod sa Diyos, silutan ko ka nagtawahan. Di dumano pa Walang itong ambigan ng mga pulong sa Diyos, mga pulong sa Diyos nga ipasa o ipadayan ni Brad John Oliver at sa napaminaw o kitang tanan. May tugmaon sa pag-angkon sa gitudlo sa Ginoo, angin sa Ginoo, ang kaluwasan. Na maong atong pagtuo kaniya, pagtutubag kaniya, pagtuman sa masugo, pagtapang sa katao, o pagdakutay, pag-alagad kaniya, maong ang kaluwasan. Daghang salamat, balik na studio, DYHP, RMN, Tatak Cebu. Salamat na ito kay Rafael Fernandez Badyo, na itong manager. Ang Diyos magkapanalangin, salamat na itong moderator, Dang Kumbas, ang ating organizer, Lunaling, Bakaso, ang atong timekeeper si Carlo Valena. Salamat, kanyong tanan. Yes bro, live na bro, live na, DYHP. Magkahog na Diyos. Kamatudaan, ang si Virgen Maria, pukti, uwalay ulin, uwalay mansa. Pwede ako matip si Brother... Yes bro, live na bro. Mabati na nimo sa DYHP. Kada alas 6:30 sa gabi hantod alas 7. God bless kaninyo mga kigsunan o maayong gabi karatan tanan. Pro Dio etikli